kahulugan sa imong damgo sumala ni Uray Angkay. Ang gihisgutan sa unahan nga mga katungod ug mga kaakuhan maoy naglangkob sa batang pundasyon sa matag katutubo ug sinugo nga mga kaakuhan sa matag katutubo ang pagsabot ug pagtuman niini nga mainampingon. Usa ka babaye sa iyang kaugalingong balay nakadungog og usa ka tingog nga nag-awit. Tingog kadto sa iyang higala nga anaan na karon sa konbento o siya nakuyapan tungod kay siguro siya nga kadto tingog sa usa ka patay. Nianang maong gutlo tinuod gayud nga namatay ang iyang higala kawaan kamilya gikan kaniya. Kung ikaw magdamgo og usa ka yati nga na stranded kini nagkahulugan og makalipay unta nga mga kalihukan nga mapalpak. Unsa ang pagabuhaton aron dili kini mahitabo? Sumala ni Uray Angkay paghimo og maayong plano sa imong mga kalihukan. Ang kuna ang kaakuhan kun adunay dili maayong panghitabo sa imong mga plano. Ang damgo nga atong hubaron ugma, nagdamgo ka nga ikaw nakakita og ihalas nga zebra sa imong nasod. Kun aduna kay damgo nga gusto nimo ipahubad, sukontak sa cell number 0991 422 8673.